Karong naghinapos na ang pandemya ug ang Sugbo naka-move on na. Gani, mubalik na gyud ang gikahinaman nga suroy-suroy Sugbo sa dili pa matapos ning tuiga. Mao kini ang unod sa report ni Provincial Tourism Officer Marty Ibanez atol sa Provincial Development Council kun PDC meeting ni adtong Huwebes, Setyembre 15. Magsugod ang suroy-suroy sa Sugbo Southern Heritage Trail sa buwan sa Nobyembre, diin tulo ka adlaw kini nga ipahigayon. Ang ikaduha mao ang Northern Escapade nga himuon sa sunod tuig atol sa kasaulugan sa Sinulog sa Dakbayan sa Sugbo. Apan dili lang kana, kini kay angay usab nga tangan sa atong mga turista ang suroy-suroy Enchanting Camotes, Explore the Midwest ug Urban Adventure nga ipahigayon na gyud sa sunod tuig. Ilabi na kay matod sa World Health Organization, hapit na ideklara ang katapusan sa pandemya. Muni ato ang proposed itinerary wherein mangkuan niya mi, mo-welcome mi sa inyong mga suggestions kung asa ang ato ag yung mga presentations and stops. Gawas ni Ana, plano usab nga ibalik ang gabi sa Kabilin. Diin giimbitar ni ini ang Sugbo Negosyo winners isip exhibitors ug ang top 5 winners sa Pasigarbo sa Sugbo 2022 isip performers. John Granada, Balita sa Sugbo.